naana po ko karon sa pinakadako nga mall diri sa SRP mga idol. Kaning mall diri, grabe ang akong experience mga idol. Sa pag-open pa lang kay lagi sugoon man ta sa bus. Matod pa, ubi first before you complain. So sige lang tag-ubian ni mga idol. Wala gyud tay complain. Sa nahitabuan ni yung sood ko ani ang pinakadako nga mall diri sa SRP. So kani experience na ko mga idol, grabe ni siya diri sa SRP no. Kay pag open pa lang nako daan, pag open pa lang ani diri ko napas mo. Kabaw mo mga idol, napas mo kung tinuyok asa. Pag sood pa lang nako daan is problema na kayo ko mga idol. Kay tungod sa kadako lagi sa area, katagbaw ko ihap sa mga pustis. Pagbalik na ko idol, maglibog niminoon ko mga idol kung asa ko dapit mo gawas. Wa na, labtan ako og kuan, napas diri na gid ko napas mo mga idol. So nakaingon ko nga grabe ni ang mall diri sa SRP. Diri ko nahilangtan kay grabe naman gutom mga idol. Wa na koy paniud to. Kani laging subuon retas tong bus nga tong kwarta igor ra gid pang karinderya mga idol. So nakagbong tuyo-tuyo kani. Unya ang nakaparat pagid mga idol kay pag-abot na ko dito sa parkinganan sa motor, natagbaw na po kong ihap kay nakalimot na po ko sa poste. Kung asa to lapit nga poste nga nakabutang akong motor tungod sa kadaghan, naglibog na gito, nagsingkog ihap mga idol. Ingabot na nang yung mga alas 7 kapin. Usa pa ko nakagawas din sa dakong mall sa kanang SRP. So napay mga suga diri mga idol sa first na kong pag narigid pag open, naglibog ko sa mga suga. Kay naay puwa nasa parking area na apoy green. So ako kasabot kay wa man gud ni sa probinsya, wa man gali ni sa Bohol mga idol. So dito ko nakuan ba nga lahi ra gid diri ang mga mall sa Cebu City no, ilabi na kaning pinakadako nga mall diri sa SRP mga idol. Kung mari mo SRP, good luck na lang. Timaliin ninyo kung asa mo dapit mo gawas o asa mo dapit mo suod mga idol. Oo, grabe ha. Basta diri sa Cebu City na mga kwarto nga makalitog saka, makalitog os-os mga idol. Pero sa atong probinsya taman ra kita sa nga